buhaton nga mutuman kita sa buhaton sa Dios, no? Wala ta nagmasinugtanon panini tungod kay ang ato una-una nga di na ko kaya o di na ko sundon, no, ang kanang sugo ang pagbuhat sa Dios kanako o ang isulat sa balang kasulatan nga may buhaton sa mga Kristohanon, no? Mismo kaniya ang mga alagad sa Ginoo lisod man kaniya sa tuman nini, no? Pero naayo sa katawo pasabot dinhi nga nakatuman gid siya ni tungod og alang, no? Sa pagsanong sa gisugo nga to kaniya mao si Jesus Christ. Kung ano to panaingnan kini sa atong kinabuhi, no? Aron nga mahatagan gyud nato uni siya og pagtulunan sa atong kinabuhi aron maangkon nato kining ingon nga hindot kaayo nga kinabuhi ng wonderful life. Napamay term na ng wonderful Bisaya niya napa. Pero ako na ni sa gipili kining ingon nga hindot kaayo nga kinabuhi, no? Sa ato karon pag kinabuhi mga igsunan nining panahon na karon. Kasi klase ra ba karon ang mga panghitabo sa atong palibot, sa atong nasod o sa nakaiya itong nasod, no? Kung makasinati, ganit kay nga ng problema sa mong kinabuhi, kung maagyan, ganit ka na ng kinabuhi, wala na sa mong nahuna, mupalos ka, mubuhat ka, sa gusto ng buhat, at gusto mo, nga ang tao nga nagbuhat sa imo, makatkamtang gina sila o kaisdanan po, no? Doon mga function nga, imong buhaton nga, ang tao nga nagbuhat sa imo, mga kadaot sa imong kinabuhi, gusto gini mo, nga makasinati gina sila dili maayo mas labaw pa niya na ang nangibuhat nga na kanimo. Una nga sa ato karon nga pag-iskutan nga igsunan kung ingana atong palayunon nga panghitabo sa atong kinabuhi, wag gid maayo wag gid maangkon nga maayo nga matawag nato nga nindot kaayo nga kinabuhi, no? Ang resulta aduna gid matawag nga problema, no? Ang problema mag-igsunan kay ngong tanga yanon man na siya. Kaya naman gini kasunay problema, naman gini kasubaran. Pero diha mong gutas bulaton sa Ginoo mga igsunan. Gusto magintag assurance sa atong kinabuhi. Gusto ta og masiguro ta nga makadto kita og matawag nato ba nga kalipay. May lain nga to pagadangpan, pagatuan kiningon nga langit, no? Siguro kag langit sa kalibutan na kanang word nga langit karaan mga tao, no? Pero sa blang kasulatan dapit kini nga padulungan sa makatawhan nga nagmatinumanon nga mituman sa gisugo sa Dios ngadto kanila mura nga a life of obedience, no? Dunay padulungan sa katawo nga nagmatinumanon sa unsay sugo sa Dios ngadto kanila. O kini nga dapit magaigsunan ato ni siyang masayran ato ni siyang malahotayan, no? Hangtod sa matapos nato ni mga teksto pro dili makaya ni napay mga agyanan ba nato ni nga matapos pa din nato ni siya na susunod pa nga semana. Pero kini akong gihiskot karon kay sunan kini ingon niya nga nindot nga kinabuhi maangko nato na siya kung kita mahimutang magpatinubanon, no? Mahimutang masinugtanon abin mo karon magkapanahonan mga sunan usay magapangutana man ganito sa kung pugulingon, no? Ako ang gihulagway dito, dili lang ko gihulagway sa mga katawhan, wala sa mga alagad din sa Ginoo ang gihulagway, no? Pagkayon Diyos kung gugulingon nga naghanggit ang mga alagad sa Ginoo nga wala ang na silang hunahuna, no? Wala na nabutang silang hunahuna nga kung dumalas na sa kay iglesia, abin mo sa akong ikanan nga simbahan sa Jesus sa Rafael. Ang mga membro ng taon makasaway. Kaya kung naman, kung kay ang una sa pastor, kaya kung sila nga, maayo. Ang una, gusto man o hamugaway ang gusto sa pastor. Ang pastor gusto nila nga atimanon sa mga membro. May gusto sa pastor. Kung nga, wala. O ba? Kung kay, ang gusto sa pastor, nga tanawon sila diya sa personage, kung sa ilang kahimtang, mag-testimony ko na mo sa kapastor nga matod pa sa kapastor kung maghugas ang mo sa siya di na siya magamit ng planggana kaya wala planggana ang kaha na lang, no? Nga nagimito ng planggana o ba? Sulti na sa alagad siglo kimutan ka na nga simbahan dito po sila nga simbahan niya gisulti kuhaan po na siyang kuhaan ay minaada po nga siya dito siya na mastor niya nga na dahil yung mga sakop, wa magtagad ang kuno siya niya, bisa na magkamit sa kusina, wa magkabana,
Nya ang gigamit na niya kay nanghugas man lagi sa plato, ang kaha na higama niyang planggana. Kung kayo ko sa gugulingon, uy, nga naman dahil ang kasi sa yang kinabuhi mo sa kapastor, alagad sa Ginoo. Yang ipanabi, yang dauto ng yang mga membro, hindi wala magtagad siya. Wala magpakabana sa iya, ha? Wala maghatagan siya. Kung nga kung nauna po, yay, paganis siya. Kay, yang sawa, mag-istraman. Siya po, ako po sa presented sa simbahan, no? So, kayo gusto mong kulingon, nga di pa na ba ibuhaton sa kapastor? Nga, siya unta ang haligi sa iglesia, siya ang maghatag o mensahe sa pulong sa Ginoo, pero kita na ito yung kinabuhi nga, di man po siya matinumano. Pagsultis ka matuoran, doon na siya na po kayo nga, matawag na po nga, tulubagon diha tubangan sa Ginoo. Kung kayo gusto mong kulingon nga, papoy pastor ingon niya, may nga anak ko, bakit po kaulaw sa kugulingon, yang mga membro mga kapatid na, di ka ko na dauton, no? Sapa, di man ko dauton sa membro kung hindi ko makapasakit nito kanila. Ngay, ipanultis gawas nga ang mga membro dito sa akong gidumalahan, mga lang, wang tagad niya. So kayo ko sa kugulingon nga, di po na mga buhaton sa kalagad sa Ginoo, nga patakagdaot sa iyang kaubanan diya sulod sa iglesia. Paado naman kayo mga problema, no? Ikaw mo sa kalagad sa Ginoo, sama sa tuwang gihimo karon nga unang punto kalingon nga life of obedience, no? Ipakita gid nga ikaw mismo nga alagad sa Ginoo gipahimutang din, makatuman ka sa imong katungdanan ingon nga usa ka alagad sa Ginoo. May pinakalisod kaayo sa usa ka alagad sa Ginoo kay may mga panahon nga dili kasi halos makahatag nga pagtagad alang sa bulaton sa Ginoo tungod sa kapit-us sa panahon. Pero kung mahimo lang, no? Na kung yung naalagad diha ingon nga naalagad sa Ginoo nga dili ka mapakasaway sa imong mga kaigsuonan dahil sunod sa iglesia, no? Muna sa itong kinabuhi mga igsuonan ingon nga si Kristo may ato ang kinabuhi, no? Kita mga igsuonan, no? Sa ato ni puntarya nga mga mensahe nga kinitong kinabuhi mahimo kitang mutuman. Kung ang pulong sa Ginoo gisugo ta, no? Nagkan sugo sa Ginoo ni pulong sa Ginoo di sa balang kasulatan kuno sa kini, no? Say makayo utas tong kulingon nga sulod na sabot man ng Ginoo ta, sabot man din ng Ginoo kundi ta makatuman ini. Pero bantay lang dito ta. Si magdantas pusan sa tong kinabuhi ba? Nya ang padulungan din nato is, no? Dili ka daugan. Disalman ito ko no kasi patulungan sa pagkinabuhi kon kita dili ta makabuhat sa kabutuon sa Ginoo, no? Usa po unang punto kang gisigutan nato kinagingon nga a life of obedience ang kinabuhi nga mutuman, no? Masinugtanon, kinabuhi nga musugot, kinabuhi nga dili balibad mutuman gyud, no? Una nga diha sa atong gama nga teksto sa Philippians 1:21 ingon nga si Kristo ang atong kinabuhi, no? Sakto na ka pag-ayo kung sabot niya na. Kung si Kristo ang atong kinabuhi, sa may ingas mo